Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, nagkanayon, non potest esse diuturnum, cui non sobest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamaturan ni pasukan. Ang labing hataas sa tanang kamaturan, maungpong nga migula sa baba sa Diyos. Kaya ang Diyos dili masayop, ang Diyos way sinugdan ug way katapusan, putli o linis ang iya mga pulong. Sa Ezekiel 12:25, my word is final, do not postpone it. Ang akong mga pulong maugyod ang hukom o ayaw kini iuswag-uswag. Maigsoon iyata sa atong tulumanon ug niya ang atong nailang New Creation Servant Community. Ang tulumanon sa ang atong New Creation Servant Community, mao magyud ang pagsangyaw sa may balita ni Kristo. Mga pagtulunan ni Kristo nga doon na usay mga pagduda ang uban, mga pangutana, nga dinhi sa mong tulumanon, ibutiyag o ipadayag ang Diyos nun nga pahayag. Basta nagadapit kami kaninyo. Kunya atong nasayran nga sila usab nagkandak bago pa lang nahuman ang Life in the Spirit Seminar. Gitambungan o ubay-ubay gyud dinhi sa New Creation Catholic Bible Study Room. Nya kilid yun sa University of San Carlos at bang na diha ang New Creation Servant Community Room nga magsaulog sa mga pagdaig sa Diyos, pagsimba sa mga pulong o pagpaambit sa pulong sa Diyos. Maigsoon ang atong New Creation Servant Community gilangkuban sa set of servants nga muning mosunod. Ang presiding head servant mo Sister Brilia Albao. Formation head servant si Sister Jeneline Labrado. Ang ministry head servant si Sister Maricor Maligon. Prophetic servants Brad Romeo Yenes, Sister Jezebel Yenes. Sister Jezebel, kung ipagumangkon, og niya si Dong Romeo, ato sang giapil kanunay sa itong pangiliupo, nga madali ang kahilwas siyang panglawas sa panalangin o pagsalig sa milagro sa Diyos, siyang kaayo gugma lang kanatong tanan. Niya ang kingly servant mo si Brad Ray Albao. Sa priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. Community Secretary si Sister Hasmin Arciles. Admin and Custodian si Sister Susan Albor. Yang Assistant si Gina Belicario. Worship Ministry, Sister Jacel Laconia. Sa Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. May kaigtingog kalois ginugasahan o mawasan siya mangulo sa mga awit din sa New Creation Servant Community. Sa Healing and Counseling Servants, si Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Prayer Intercession Servants, Sister Jodio Bundok, Sister Mebra Sinisa, Sister Jocelyn Marande. Teaching Ministry, Brad Elbe Sinita o si Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig, nagduong na ito kay basta atong oras, magpaduong yun nga ni. Unya si Sister Chris Sinita. Sa Bible Catechesis, Brad Alex Basig, balik na ko. Temporalities, Team Servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypris Bilasco, Sister Josephine Lee. Sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, o Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia. Pumansa ni Brad Joshua Asengwa. Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Couples Cluster Servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Cluster, Brad Rodel Intrampas. Kanya sa Single Adult Main Cluster, Brad Rodel Intrampas. O sa Youth
si Sister Via Suatilio. Young adult women, Sister Almeira Belicario. Sa young adult men, si Brad Hart Lasaraga. O Sister Nida mo'y naghimo ka na itong mga sakripisyo sud lang sa balay tungkol siya sa nga kining panglawas. Nida Sister Nina, Nani Kandar, Nani Kandar. Salamat kayo, ang Ginoo manalangin kanimo. Mga igsoon niya nata sa atong tulumanon nga atong nagsudan ang pagpaambit o atong napahayag o napasalamatan ang mga servant leaders nga way pagkutat ang ilang pag-alagad sa Ginoo, paghangop sa mga mensahe sa Ginoo nga isabwag yun alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Pinagi sa atong tulumanon sa DYRF Radio Puwersa kada Merkules alas 7 ngadto sa alas 8 gabi. Unya doon ay usa ka pangutana nato nga what is the meaning of the kingdom of God? Unsa may kahulugan sa kingdom of God o gingharian sa Dios? Ang atong Ginoo dihang gidakop, mayon siya, ang akong gingharian wa nining kalibutan. Kay kun niya pang akong gingharian, ang akong mga kasundaluhan manalipod nga dili ko mahikap sa bisan kinsang mga tao aron sa pag-ulipon, paggapos kanako. Wa din hing akong gingharian. Now, kining gingharian gisgutan sa Dios morning heaven, morning langit. Nga matud pa sa balang kasulatan, ang gingharian sa langit mo usa ka kalipay nga dili mahulagway ug dili masaysay sa mga pulong. Sa 1 Korinto 2:9, wa pa makita sa mata, wa pa madungog sa dunggan, wa pa mabati masukad sa atong kasing-kasing. Kuno na may kanagbo natong katingalahang higayon sa kalipay, pero way makatupong sa kalipay nga giandam sa Dios kanato ug kini walay katapusan. Og matod pa dito wa na edad. Kay ang edad magsugod tag uno na may dos, pero dito now which is forever. Si San Agustin naingon nunc semper, nung sa to pagkaron semper mapadayonon nga way kausaban. Mo nang edad sa tao dito sa langit, mangligid ng trillion of years, pero wa gyoy pagkunhod o wa gyoy utlanan ang pagpuyo sa mga kalag sa mga tao, labi na sa bagong langit o bagong yuta, nga hatagan natag bagong lawas, nga way kamatayon, di na masakit, di na gutumon, o hangtod sa hangtod forever, always young and very happy. Mao na ang kingdom of God. Mao nang gisaad kanunay sa Ginoo alang kanato. Ya kita sa atong pagampo sa Pater Noster quis in silis, sanctificitur nomen tum. Nga binasya na nga ama namo naka sa langit, pagadaygon kanunay ng imong ngalan. So mao na ang giandam sa Ginoo kanato, kingdom of God, ang heaven. Ang uban di man mutuo, pero mabot ng panahon nga ikabot sukom mutuo na. Pero actually doon ay mga testimonies. Usa ka testimonyo gikan Dios babaso sa kabantugang magsusuwat simbahan. Nakasuwat ni sig 20 volumes of books answering and responding all attacks against the Catholic Church and the doctrines of the Catholic Church. Panahon ni Santo Tomas de Aquino. Nakasuwat siya 20 ka volume sa mga libro nga pulos, pagsagang o paghatag kahayag o katinawan sa mga naglibog sa pagtuong Katoliko. Unya, suwa pa dahil siya mapare, seminarista pa siya, na hinugon ang iyang amahan o ginahan. Anak, kadako ning atong katigayunan, kalapad sa mga yuta ang atong nangkon, bugtong ka. Ikaray manununod. O kung ikaw magpare, kinsa pa may manunod ni ini. Kay kaming imo maginikanan mo, tidlo man sa kahilom ngadto sa lubnganan sa mong katapusan, bisan pa nga mong kalag, buhi kanunay. Busa ayaw pagpare, ayaw pagkapare. Ngano bang magpare ka? Ningon si Santo Tomas de Aquino sa seminarista pa siya, I want to save souls. I want to help Christ. I want to help through preaching that Christ will be loved by people and people will be saved. Kay ang iyawa naglibot suroy pagpangitag mga kalag nga
iyang matintal o iyang ihagbong ngadto sa impierno sa kasakit ng katapusan. Ako nakapanaan na kumapa nga magpari ko kay diha sa ministry sa pagkapari na sa 1 Corinto 1:40 is not only preaching but the power of God bestowed upon the priest. Mo na nga kanang mga butang imong giisgutan pa. Mayo na mga butang sa kalibutan pero mulabay ra na. Biyaan na to atay madangan to sa langit. Kaya ay kugpungi. I want to see Christ face to face after my mission. Nga ako gyung isangyaw, magsakripisyo ko, musuwat ko aron mabasa o madungog nga kung wali pagdagad sa mga tao nga nalimot nag Dios ang uban gigkapo sa bandi, wa na gay adlaw sa pagpangadji, wa na adlaw sa pagampo, wa na adlaw sa pagsimba. Na uban gigkapo sa mga kahilayan, adultery, nya mao ini kay batanon katong akong asawa tigulang na gibiyaan ako. Nya unsa man? Mo ni langit sa kalibutan, pero dili na mong langit nga tumpuy-an sa walay katapusan. Ayaw kalimot. Igabot ni mo kidad og 60, may nga uy, naunsa naman ha? Nawa naman ang akong gana, nawa naman akong kauwag. Mao na. That is the end of your somewhat carnal happiness. Nga dili na mao'y tinuod. Mao na nga wagid pa to. Pero ningon ang amahan o ginahan, mubiya ra ka. Dili ka mapare. To lang. Naglipog ka siya sa tutumas ni Aquino. So may buhaton sa akong amahan o inahan, ipadakop ba ka ako? Kaya samtang nag-mission siya as missionary sa seminaryan pa siya. Pagpauli niya, nindot kayo ang paminaw niya siyang lawak kay limpyo kayo. Kanya ningon siya nga, kapuisad sa pagsangyaw, pero makalipay. Mara pagsuod niya dito sa iyang lawak, iyang gitrangkahan, luhod siya sa tubangan sa larawan Santo Cristo, nagdaig, nagpasalamat, ug nangayog mga grasya. Ngunit suot siya siyang muskitero. Ya, sa pagpamaong na suga, uy, unsa man ni? Unsa man ni? Gigakos man siya. So pag aninaw niya, purting gupahas babae batanon pa kayo, niambak siya sa iyang bedroom, iyang country, dagan siya padung sa gapungan, fire, kanang gapungan, na diay usa ka muragon kahon nga taas, ligon kayo, adto'y sugnod ang mga dagko kayong kahoy nga laya. Nya ang dinagaan nga nainit, misuod siya, nga nagsiga ang mga kahoy, nga babaga, yawag siya maunsa. Nya babae misunod, nga siya gusto kay ka mutilaw sa impierno sa kining kalibutan, suway siya pagsuod diri. Ang babae nangurog, kay duol na kayo mura siya, gipaig, sibog siya, nahaluhod siya, ang babae, mingon, dili ka, ordinaryong tao. Imong gipalabi ang kalipay nga umaabot pa. Ang kalipay nga kung iduot nimo imong gibalibaran. Ngayon si Santo Tomas, karon gusto ba ka nga motagamtam sa kainit? Nining akong tilawan karon. Wa siya masunog, wa mapaso. Sa tangiyang pajama, wa masunog. Ang babae ni dagan sa tumang ginawa. Layas. Kaya nanaog si Santo Tomas nga gapungan nga nagbaga. Yata itong duslitan babae. Wa na gid mo balik. Kanya pagkakadlaw na ibuong siya nga gipukaw siya. Sa di niya masabot nga nung napukaw siya, pag lingkod niya siyang katri nabling bintana. Gipakita siya sa Diyos sa langit. Pagkatahom, nakaingon siya, ako yung nakita, it is not a dream, I saw it. Heaven. Pagkanindo to katahom sa gingharian sa langit, nga gitagkana sa Diyos. Human, nga ang tao mo alagad kaniya, musimba kaniya, umutabang kang Jesus, pagpangluwas ka lang. Ngunit pahiyom siyang niluhod. Salamat, Ginoo. How beautiful heaven is. Dili ko makasangge o mga pulong pagsaysay sa katahom sa langit imong giandam. I want to go there. Pero it would be premise sugdan sa mga pagdumili na ko sa kong gugalingon. Magpare ko. Napara yun si Santo Tomas de Aquino. Iyang gibiyaan katong gitanyag siyang ginikanan nga dakong yuta, properties, minilyon nga mga kantidad sa iyang katigayunan nga giwakli ni Santo Tomas de Aquino tungod sa katahom sa gingharian sa langit. Mao nang the kingdom of God. Unyang laing kingdom of God gisgutan ni Jesus sa San Mateo 21, versikulo 41-43. Ngayon si Jesus, ang iglesia maong gingharian sa Diyos.
nga kini dadon usab ngadto sa ubang mga nasod. Ang iglesia maong gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Mao na nga ang church gitawag sa kingdom of God. Mao na nga sa atong pagpasakop sa matuod nga iglesia, we become members of the church which is the kingdom of God on earth. Nga na diya ang mga kahimanan sa kaluwasan, ang mga puong sa Dios, ang panigingnan sa mga santos, unya mga sakramento, o ang kanunay presensya ni Kristo sa the greatest sacrament, nga maong sakramento sa pagkalawat, nga the greatest sacrament, kay dili lang grasya atong madawat, kundi ang presensya ni Kristo nga di mo buwag sa atong kalag, di lang ta magkasag mortal, na siya kanunay. Mao na mga hinigugma kong igsoon, ug dayon nangutana kang Hesus, Maestro, where is the kingdom? Where is the kingdom? Og ningos Kristo, ayaw pagtan-aw sa unahan, tuwa didto na diha, naana sa imong kasing-kasing. It is in your heart. Kung ikaw buutan og matarong nagtuman sa sugo, og sa imong mga pag-ampo ug pagdawat sa akong mahal nga lawas, the kingdom of God is in you. Naa nimo ang gingharian sa Dios. Magpuyo ka sa kalinaw. Magpuyo ka sa mga bulahang beatitudes sa pagpugong sa kaugalingon o paghimog mga maing buhat sa sikataw. That is the kingdom of God within you. So mga igsoon, morning to kamatang sa kingdoms nga gisgutan. Kingdom of God, ang gingharian sa langit. Kingdom of God, the church founded by Christ, the Catholic Church. O kingdom of God means the grace of peace and the presence of Christ in the Blessed Sacrament. Niya mao tong atong pagpambit o niya naman si Brad wa gyud pa palimod. Niyas ko ito ba, Brad Alex Pasig. Pero nakauna man ni si Sister Brilla, atong ihatag niya maminaw tan Sister Brilla Albao nga atong servant leader. Mayong gabi, Brad Sok, o mayong gabi sa ato ang mga kaubanan dinhi sa New Creation o sa mga tigpaminaw sa kaning tulumanon no, tinawan sa pagtuo sa DYRF. Ang kaning pangutana nako diri Brad Sok, actually gikan ni kang nila ni Lienes couple no, nila ni Brad Romy ug ni Sister Jezebel. Ang ilang pangutana about antong parable of the shrewd steward no. When he was being investigated with the possible termination, he cheated again his master by collecting less than what their customers owed. Why did Jesus praise him for cheating and for being shrewd when we teach our children for being honest? So, ilang pangutana, did Jesus really praise the act of cheating? Ang iyahang katong, he cheated again his master by collecting less than what their customers owed. And why did Jesus praise him for cheating? Mo nang ilang pangutana, Brad Sok. Salamat kayo, Sister Albao. Brilla Albao. May kayong pangutana kay dunay parabol pasumbingay ni Kristo nga dunay usa ka manager nga dool na gyud papaon sa iyang katungdanan. Mo siya ko papaon na gyud ko sa akong agawon da. Kinsa pa kay mo dawat kanako. So daghaning mga utangan na nagautang og usa ka milyon, sa kalibo, na nakautang og mga sinako nga trigo, na uban nga dunay nakautang og mga tadyaw sa mga olive oil, 80 ka tadyaw. Yaw sa may kong buhaton. Kasi may mudawat na ko. Muna ningon siya, pila may imong utang diri sa akong agawon. 50 ka sako nga trigo, sir. Ya, wa pa ko kabayad. Sige lang. 50? Okay. 50 ka sako, himuon taning 20 lang ka sako. Kahimo ka na. Oh, sige. So, nibayad siya 20 ka sako, pirang iyang utang, 50 ka sako. So, doon 30 nga na-save sa nakautang. Yan, nalipay kayo. Ikaw, sa man, pila ka taro, pila ka tadyaw nga olive oil. 30 ka tadyaw nga olive oil, sir. O sige, tagan takag
Napo lang katadyaw. Kabahay mo ka, gahay mo. So 20 katadyaw na save. Pilay mong utang sa akong gagawon sa lapi. Kuan sir, kalimaan kalibo, 50,000. Okay. Hatagin lang ko 10,000. The 40 is ikalimti na. Ako'y papasa na. Mura nga ningon din si Jesus. Murag nidaig si Jesus ba? Tanawa raning tawanan, gamit ko siyang utok. Nga ang tinuray, mao nga hapit ng siyang papaon. Pero kinsa may mudawat kaniya siyang paglaroy-laroy. Kadtong natapangan niya, natural. Nga ang gipugas niya maayo sa ilang mata o mahatagan siya o kay gayunan nga tabangan siya ni kagawas. Alis to ning tawanan. Wala magpasabot ng Ginoo nga ihang gidaig ang mga lances nga gihimo siyang manager. Ang sabot ni Kristo, ang iyang inalisto, ang iyang paagi nga inunta gihimo o gilalang niya siya una how to save him afterwards. He would be dispatched or hinginla na siya. So, muna nga, ningon si Jesus, gamita mga butang sa kalibutan, kining mga bahandi nga magkadaot, use this. Gamita na aron sa pag-abli sa gingharian sa langit o pagtabang sa uban. Sabot Ginoo nga ang mga bahandi sa kalibutan nga matud pa nagkagapo sa daghang mga tao. Di na mutuog Dios ning uban kay mao na ni langit. Ako'y tag-iyas tanan mga bahandi, mga salapi sabay ako. Wala nga ningong Ginoo nga nining mga tao nga naulipon sa mga lumalabay nga butang nga gimon laggahom silang pagtuo nga mo ni ang tinubdan og lintunganay. No, dili na mo'y lintunganay katapusan. Use that for the glory of God. Kung doon na kayo salapi, gamitan na sa pagpanghatag sa mga kapos. So, mo ni ang timpla sa ipasabot ni Kristo, it's not the fruit, it's not the lances nga gihimo sa manager, kundi ang iyang inantiguba aron lamang nga doon ay mosagop niya sa panahon nga makagawas na siya kay di siya kaanad sa trabaho, wa siya kining iyang mga kamot way mga ingno na itong pagkasulti kanang mabaga ng espada sa atong pagdaro, wala. Pero then, that way, he would be welcomed by his beneficiaries. Mao na atong tubag sa may pangutana, Esther, og ni Dong Romel Yenes, og Dr. Jezebel Alinio Yenes. Niya si Brad Ricardo Resane. May gabi, Brad Sok, diri sa New Creation o sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. May gabi. Kung pangutana, Brad Sok, may tungod din mga santos, atong mga larawan kay ang kuan sa mga lain tinuhan, Brad, na nga na kunong muampo kuno tana, Brad, na di na dyan kuno nakatubag, Brad, niya. Murag kuan ba ilay? Murag pasipala kuno kay bisag unsaon kuno to pag-ampo, Brad, kuno. Di na dyan kuno na mutubag, Brad, niya. Ilang giingon na gidili dyan kuno pagbuhat og larawan sa mga santos. Unsa may katinawan na ni Brad? Pero imo man ning gisambog dong lain man ning tumong nimo. Ako ang una mga santos nganong ampuan. Kada bang buhi ba nga tuas langit. Sunod imo man ning gisumpay ang larawan. Pero sagdi lang ato lang sa natupagon kay. Pero next time ibutang yung one by one para nga ang mga tao sa maminaw maka-focus ba. Okay. Nabas Biblia nga ang mga santos ampuan nato. Ningon ba ang balang kasulatan nga nasa Salmos 96:4, ningon ng Diyos, ako ang Diyos. So ihatag ka na ko ang labing hataas nga pagpasidungog, labing hataas nga pagsimpa, hilabing hataas nga pagdaig, because I am the greatest, I am the highest. Render that to me. So muna nga na natog, ang labing hataas nga pagsimba o pagampo, yung nga na natog adoration sa Griego latria. Meaning ang tibuok na itong paghalad, bugos na itong pagsalig kaniya nga may mutubag sa mga pagampo, ihatag na ito kaniya. At ulihin naman ang Proverbio 19:15, 18, nga ningon si Yahweh sa Proverbio 19:18. Nga ang pagampo sa taong dautan ng magkasasala, akong balibaran. Apan ang pagampo sa taong buutan ng matarong, akong paminaw. O ako siyang hatagan. Mura nga, kining doon na ba tayo mabasa? Nga ang
santos buhi ayo sa nang larawan kining gisugo sa Ginoo nga atong ampuan. Na di lang makabasa ang uban anak magbalabyay labayan lang ang sa Biblia ba naa sa Pinadayag 3:9. Kadunay usa ka bishop from Philadelphia nga nabantog siyang pagka-Diyos noon, pagka-mainampuon, pagka-mapugnanon sa kugalingon, dili masuko, dili magpakita kaibog, wa sa siya mo entertain ang kaibog sa mga babae, kung dili giisip niyang iyara sa mga igsoon ug iyang mga anak. Chaste, sa chaste, limpyo kay kalag. Niya may natagon ug maluluyon sa makabus. Niya, wa gyud puas ang iyang pagpakitag may panig-ingnan sa pulong ug buhat ngadto sa mga kapos, ngadto sa mga tao. Usay pong Ginoo, sudungan ninyo kining obispo sa Philadelphia, kamong naa sa sinagoga ni Satanas, panggula kamo. Og duula siya, luhod kamo kaniya, simbaha siya, aron mo mahibaw nga ako naigugma kaniya. Kneel upon him and worship him, so that you will know that I love him, nga naigugma ko kanimo. Busa, naagay mandals Ginoo, simbaha siya. Kisa magka nato din nga may laki nga musupak sa gisultis Ginoo nga ipasimba ang balaan. So, may ngunta nga, sa man Ginoo, na upawan na kanini, no. Kanibaw ang Ginoo nga pagsimba nato sa nga balaan, mao na ang ginganlan nato og pagtahod ug pag-ila sa ilang nahimos Ginoo nga takos sa nato yukbuan sila. So mao na nasa Biblia. Mao na nga sa libro ni Job kapitulo 5 bersikulo 1. Job kapitulo 5 bersikulo 1 mingon siya, sa diha mo ditso mo nako pag-ampo, nya dili ko mamati kaninyo, dangup o gusas mga santos nga motabang ninyo. So that is the order, the divine mandate. Nga kung may tabo nga mudikta tag-ampo sa Ginoo niya, malibaran tao sa ipong Ginoo, dangup o gusas mga santos nga motabang nimo. Nasad sa Job 42:10. Nga si Elipas, Bildad, Sufar, mahigala ni Job, pero hilapihang ilarag batasan. Dautan kay mga pulong batok sa Diyos. Ug ila pang gidaog-daog si Job, ginganlan nila sa katao nga way kabangkaagan. Naa na siya sa kalisod, pagantos, sakit nga grabe kayo. Niya sige pug daig si Ginoo, sige pug tuos Ginoo, nga wa pa na siya tagda, wa pa tingali Ginoo. Mao si Elipas ug Bildad naabdan sa mga krisis ilang kinabuhi. Elipas, Bildad ug Sufar. Ditso sila sa Ginoo. Ginoo, katagi mi sa mong ipangayo. Kay mituo masan man nimo. Makagahaw maka. Maayo maka. Kasi kitubag sa Ginoo, dili ko makahatag sa inyong ipangayo, Elipas, Bildad ug Sufar. Kung buot mo makadawat, adto si Job. Hangiyo siya. Nga siya maghalad sakripisyo, magampo alang kaninyo, pagampo nga rin kanako alang kaninyo, o ihatag nako ang inyong ipangayo. So, dagan-dagan taon tunto ka ta, Job, your Job, tabangin taon mi. Pero si Job, nagkagidlay, nag-anto sa mga hubag siyang, tibok lawas, lapa-lapa. Mo may nadungog niya. Buhaton ko na. Kung mao nga akong pagampo mo idunggon sa Ginoo para niyo buhaton ka na. Naghalad si Job, paghuman Ginoo dungga nga akong pagampo. Ang akong to kay galang nga nangamuyo nga imong gibalibaran, ako'y mga muyo para kanila. Kaluy sila Ginoo, ihatag nilang ipangayo. Sa ito pag Ginoo, Job, kanang gipangayo si mo mahigala, ako nang ihatag. Dili tungod kanila. Apan tungod kanimo, nga higpit ug bugos sa imong pagtuo, pagsalik kanako. Sa daghang mga kalisidanan, pagsulay imong nangkon hangtod karon, nagdaha ka ng mga daghang hubag si mong lawas, pero wa gyud ka musibog pagampo nako. Karon mayo ka. Sus nangataktak ang mga panit niya nga hugaw, napulihag is kayo, naayo si Job diha. So double grace ang gihatag Ginoo. Primero kang Job nagiayo diha. Kaduha, gitubag niya ang pagampo ni Job para sa tulo kay gala. Unsa may message? Nga kini day mga balaan ug matarong nga mudangup ta nila naman na sa Biblia. Santiago 5:14 ngadto sa 16. Ang pagampo sa taong balaan dako kahimuan. Dunay dakong init nga makalilisang nanliki ng yuta. Niya ang Ginoo nagkastigo sa mga tao
tungod sa ilang pag-alsa kaniya, pagsupa kaniya. O ningon si Elias, Ginoong Diyos, dungga nga akong pagampo. Kay sila namukpok na silang dughan sa pagbasol, pagsupa kanimo. Ningon ni Ginoo, Elias, ihatag ko kanila ang ilang ipangayo. O gihatag ko ang imong ipangayo karon. Unsa mo ipangayo? Ibubo ang uwan Ginoo. Kay labing inita, wa pa kay katiwas og sulti si Elias, bundak ang kusog kay uwan. Kaya ang pagampo sa tahong balaan, dako kay kahimuan. Mo na nga, dili na ato. Naanas Biblia. Sa Job 5:1, kung nidiritso kag ampo nako, wa ko mamati kanimo, dangup ug usas mga santos. Nya, ato nang supako ng Ginoo. Pakita kita sa abilidad nga kamautas Biblia niya. Kanang gisulti sa Ginoo panghimakak nato, di na tinuod. Kinsa man ay magsulti tinuod. Tanawang gisulti sa Isaias 14:24. Ang akong tanang gisulti tinuod. Ang akong gitinguha matuman. So, ang Ginoo mo ay matuman. Yan yaman si Ken atong paminahon. Ken. Maayong gabi, Red Sox. Kanang akong pauta na Red Sox ba kay kanang asa din na si si Saint Joseph pagkamatay ni Jesus sa pagkamatay niya sa cross, Red Sox ba niya? Kay wa man siya ato si Mama Mary gid hasta sa wedding of Cana ba kay pag first milagro ni Jesus wala yun siya. Asa din na siya, Red Sox. Wa man ni matali o masuwat sa Biblia dong, pero ang history, ang tradition of the church, una na siyang namatay. Pagkamatay ni San Jose, Jesus was 18-year-old. Nga, sige na siyang tabang siyang ama-ama sa panggabas. Kay panday man si Jose. Mao may gihimo nga ino na to. Tinubdan sa pagkaon, panginabuhi sa pamilya. But Jesus was helping him. He worked hard with his foster father. Namatay pag-una. O gamatod pa, nindot ang kamatayon ni San Jose. Kay nag-una man siya. Nag-una sa kamatayon ni Jesus, nag-una sa kamatayon ni Santa Maria. Gisapwang na siya ni Jesus. Yampo, uban ang pagpadayag sa iyang amahan nga, gimahal ko ning akong ama-ama. Gigugman ako kay usa ka buutan, tarong nga tao. Marang panalanginan sa Dios o gipanalanginan ni Kristo ang iyang amahan. Siya Dios, busa nakapanalangin siya siyang amahan. Ug Santa Maria nagampo sa alang sa kapulayan ni Jose. So mo na ang istorya nga he was dead 18 years una ni Jesus kay 18 years old Jesus diyang namatay sa Jose. Muna nga naunang kamatay si San Jose. Muna nga itong tubag sa pangutana, nyarita ni Brad Alex Basic na itong chairman sa Study of the Bible and Catechesis sa New Creation Community. Mayang gabi, Brad Sok, kung sa tatanong mga igsuon nga nagsunod ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Naya akong punta na, Brad Sok, about sa Ebanghelyo ni San Juan. Naingon sa San Juan sa 3:13, ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaugikan sa langit ang anak sa tao. Sa ato pa, Brad Sok, kaning kuana pag-istorya ni San Juan ba? Kadto si Elijah, di ba, gikuha amto siya sa karawahi nga kalayo. Gidala siya nga ito paingos langit. Asam na ito napitas langit siya gibutang o gingon man si Enoch. Di ba si Enoch mataro nga tao niya gikuha sa siya sa Dios pinagig alimpulo sad nga kalayo. Nya ikaduha brad so kaning sa kuano kanisang sa 36 John 3 gihapon 36. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua kalikutgutan sa Dios hangtod sa kangturan. Nya sa atong mga igsuon brad sok na may nagtuo rag amahan. Nya na say nagtuog espiritu. Nya dili sad sila mo kuan ni Jesus kay si Jesus Dios kuno nga gamay. Nya unsa may kasiguruan sa ilang kaluwasan ni brad sok nga kari klaro mo kay ingon San Juan ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Palihog ko, Brad Sok. Salamat kay Brad Alex Basig na
mabasa na to San Juan 5:24. Nga ningon si Jesus nga, ang mudawat samahan, apan dili mudawat kanako, dili siya dawaton sa samahan. Kung iya kong dawaton, unya dili sila mudawat sa akong amahan, dili sa siya angayan dawaton samahan. So kinahanglan nga mudawaton niyo akong amahan, dawatas ako ingon iyang anak. Niya apil sad ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo Paraklito ikatulong persona sa Santissima Trinidad. He is a person, the Holy Spirit, nga doon ay salabutan, doon ay kabubuton. So, mo nga, kining ang pangutana ni Brad Alex, nganing 3:36, nga kinsa katong mutuon ni Jesucristo, doon ay kinabuhing walay katapusan. Lakbit og dali na itong masuyop sa atong alimbatakan, nga tuol lang kita ni Kristo kaya malumaluwas mata. Ningon man si Jesus nga itong Ginoo. O pinagi niya siyang sinaligan ng apostol si Santiago. Ningon Santiago, Kapitulo 2, 13-14, makaluwas ba sa tao ang pagtuo lamang? Dili kayo. Samara nga ang Espiritu, ang tao kuhaan sa Espiritu patay, ang pagtuo sa way buhat patay. Ang makaluwas, dili lang ang pagtuo, kundi kuyugan sa mga buhat. Ngano? Kay duha ka klaseng pagtuo. Doon ay pagtuo nga buhi. O ganang pagtuo nga buhi, pagtuo nga doon ay Diyos, pagtuo siyang mga pagtulunan, unya, nagabuhat gyud sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Kini siya maluwas. Pero kung doon ay pagtuo, pero dili ubanan sa buhat, dili siya maluwas. Muna sa Santiago 2:19, ningon si Satanas, doon ay usa ka Diyos. Sakto kung mutuo mo niya na. O ako nagatuog Diyos. Nagkurog pa ganit. Muna malagmit, naghunaw na sa Satanas nga, kung doon na siya pagtuo, pero ay buhat, maluwas siya. No. Digid maluwas kay condemn naman si Satanas. Nasa buhat 2:4, kay ang yawa si Satanas. O katong nisunod kaniya pag-alsa batok sa Diyos, pagig-away sa Diyos, nga napildi sila pinagi ni San Miguel Arcangel, gipang tambok sila nga sa kalibutan. O kang ilang mga usab, dili na Lucifer, hangan Satanas, demonyo, serpente, dragon, o dautan ng Espiritu. So, muna, labay na sila. Ya condemn, nasa 2 Pedro 2:4, o akong gihukman sa silot, si Lucifer, o kang iya makauban. Pulos na sila yawa. Yan pagkutana, nawagtang ba diya ang free will ni Satanas? Kung na ang free will, wala kuha, dili ka may tabo nga tungod sa free will kabubutong gawas nun, makaingon si Satanas pagkangilad sa kong gibuhat. Pagkasayop sa akong nahimo pag-alsa sa magahom nga Diyos. Ug sa akong pagpagarbos ko galingon nga mutupong ko sa Diyos. Sayop kayo, karon akong usbon. Ginoo magpaubos na ko, mutuon ako nimo. Ang pagkutana, makahimo ba ka Satanas pag-usab siya ang kugalingon? No. Because he was already condemned. Yan na sa Pinadayag 22:11, kung niining panahon na human sa paghukom, ang matarong na gyud. Bisag sao nagdugkal siya, wa di na gyud matintal kay matarong na gyud. Ug ang dautan na gyud. Di na siya mahimong maliso pa or mahimong matarong. Mao nang gidangatan ni kisaman ni Lucifer ug ang tanan niya mga kauban nga mga yawa, wa nay chance. Dili na kaingon da, they will recourse to free them well. Nga muusab silang decision, no more. Kay matud pas Pinadayag 22:11, niya ng panahon na human sa hukom, ang matarong na gayud. Ang dautan na gayud. Ang yawa, magpapili ng yawa forever, hangtod sa hangtod. Yan ang imong disciple dong, si Ryan. Mahing gabi, Brad Sok, ug mahing gabi sa mga naminaw karon. Akong pangutana, Brad, is about yung pagpanguros kay dagan sa mga laing katuohan, ilang gibinoangan ang pagpanguros nga kuhan daw ni kanang gang sign niya, wala daw ni sa Bible niya. Sige sila pangatawa, Brad, kay nganong manguros ta. Nya ko yung kaduhang pangutana, Brad, is nganong gitagak pa man sa Ginoo ang mga yawa dahil sa kalibutan nga dagan pa maglaing planeta, Brad. Kuhan uban sa mga tao ngayong gihimo. May ka na pagkutanan ni mo, Ryan, nga
Anong manguros man ta? Unya, ingon man ang uban nga, kanang krus, timaan man ni Satanas. Sa Trisis Galacia, nga tungod sa krus sa balabag na tinunglo si Jesus. So, tinunglo si Jesus tungod sa krus niya, himuon na yung balaan. Mura ang pangutana. Nga ang krus nga gigamit ni Jesus sa pagtubos alang sa nangawala, binuang. Nasa 1 Corinto 18, alang sa nangawala, ang krus binuang. Pero ang krus, gahom sa Diyos. Kay gahom sa Diyos, magamit na to sa atong kaluwasan. Nasa Pinadayag 9:4 nga mabot ang panahon nga makunis-kunis ang tanang mga butang sa kalibutan. Grabe. Pero kadturang dunay marka sa agtang ang mahigawas nining adlaw nga magkalilisang. Gunubon ang kalibutan. Pero kadtong dunay marka silang agtang. Masa may gimarka sa agtang. Sa Pinadayag 14:1, ipatik ang ngalan samahan o anak sa inyong agtang. Pero sa Episo 1:13, iapil ang Espiritu Santo. So ipatik na yung saman, ang ngalan samahan, ang ngalan sa anak, ngalan sa Espiritu Santo. Unsa may ipurma sa ipatik naa sa Ezekiel 9:4. Ezekiel 9:4, ningon ng Diyos, mga anghel, pagadto mo sa kalibutan og markahig krus ang agtang sa mga tao, lalaki, babae, batanon og tiguang, markahig krus. Kay igbalik ninyo na may tabo nga makita ninyo. So nibalik mga anghel. Kadtong doon ay marka sa krus ilang agtang, nangaluwas. Pero kadtong waay marka sa krus, gilaglag sa kamatayon. So muna na ay sign of the cross. Kung naungusayngan atong gamiton, ngalan samahan nga sa anak Espiritu Santo, niya ubansad sa atong hugot nga pagtuo nga that is power. Nasa 1 Corinto 8, ngantos 23, nga ningon sa the Christ is the power and wisdom of God. And the cross is the power of God. Muna nga, magamit din nato ang sign of the cross sa mga kalisdanan. Ganyan na din, paglingkod na ko din, hibuong ko nga, kasukaon kay ko niya, lain kay kong tiyan pa, sa mali. Murag, muguag yun ang kinaon ba? Naku, sa mali, sa mali, nakaon ako, former. Nimo ko sign of the cross. Kadiyot lagi kayo, nawa. Di na ko kasaon, murag, di na ko suka niya, lain kayong pagbati, ngay suka ba? Nga murag, lain kayo sa kong tinay. Pero by the sign of the cross, nawagtang katong pagbatiya. So, the cross is, sign of the cross is power. Tungod kay, alang sa nangawala ang cross, binuang, pero at alang na itong ginaluwas, gahom na si Diyos. So, sa di pa na ito, at imanon ng upang mga pangutana, di pangutana nga, importante kayo, sa pagkabanhaw, sa Mateo 12:40, nag-ingon nga si Jesus sa tulo ka adlaw to kagabi dito sa lubnganan. Namatay. Dahil nabanhaw siya. 3 days and 3 nights. Kanya, ang pangutana nga, waman kabot og 3 days and 3 nights. Kaya namatay si Jesucristo alas 3 hapon, Birnes. Way sa payan ang Sabado kay tibuk adlaw masyang nalubong. Nya pagkakadlawon tingali mga alas 2, alas 3 kay banag-banag man sa kabuntagon. So wa ka butog-tug adlaw. Nya gano man nga nalapas man sa mga Katoliko ning San Mateo 12:40. Kasi po sa San Mateo 12:40 nga si Jesus dito sa lawom sa yuta sa tulo ka adlaw to kagabi. Nya wa makabot og tulo ka adlaw to kagabi. Munang giatras ni sa uban. Unsa man day kunoy hinabo atong pagkamatay ni Kristo, dili day Biyernes Santo, Miyerkules. So, waron maabot yung tulo adlaw to kagabi ba? Pero tanawa na Miyerkules. Kung Miyerkules ang pagkamatay sa itong Ginoo, mo nang 5 ka adlaw. Kaya Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. 5 days. Yan naman sa balang kasulatan nga tulo ka adlaw sa Lucas 24:17. Si Kristo gilansag sa krus, unya si katuog adlaw na panhaw. Wa man nga ika5 ka adlaw.
Ya, ang pagkamatay siya ni Jesus, gingon nga adlaw sa pangandam. Nasa Lucas 23:54, namatay si Jesus adlaw sa pangandam. Kay ugma, igpapahulay. Ang Bernes, pangandam na sila sa mga pagkaon nga, di nila magluto sa Sabado, tubig, uban pa. So, Bernes, namatay nga itong Ginoo. Ya, haduol na ang ipapahulay pagkamatay si Ginoo, Bernes Santo. Mo na nga, saan na ito pag arithmetic ini? Sa San Mateo 12:40, tu kadlaw tu kagabi si Jesus dito sa lubnganan. Di ba nakaabot? Matod pa, Bernes Santo, alas 3 mamatay. Sabado ay question kay the whole day. Pero sa Pasko sa Domingo, kadlawon masad. So, ang gistubag ni San Juan, nga pag tubos ni Kristo, dili Israel ra. Tibuok kalibutan, globe, lingin. Muna kung maigo ang lingin nga kalibutan sa adlaw, may ta kining Bernes Santo alas 3 sa hapon. Sa pikas na hong siyuta, alas 3 mas kadlawon. Ya, Sabado, ay question. Pag banhaw niya tingali mga alas 3 mas kadlawon, banag-banag, kadlawon, sa pikas na hong siyuta, kay alas 3 mas hapon. Ya, tibuok man na, masa Juan 1, Juan 2, 2 ug 3, nga si Kristo mitubos nga nato sa tibuok kalibutan. Global ba? So that death on the cross sa Friday, it covers only Israel, the whole world. Yeah, sa Sunday resurrection, it does not nga diha ra sa Israel ang the grace of Paskos pagkabano, the whole world. Mo nang tibuok kalibutan. Mo nang buot sabot ana. Mo na nga masabtan lang nato kung naibawta sa the whole purpose of Christ, death on the cross, is not only for Israel, the whole world. Mo na ito pagsamangutana. So, diyaman si, diyaman dong si, kung ano siya, si Undong Ray. Pinagkamutana naman. Bradsok, may gabi sa tanan, naminaw karon. Akong pangutana, Bradsok, kanibang, nabay mabasa sa Bible, Bradsok, nga gidili ang pag-celebrate sa mga adlaw na tauhan. Kay ang nagdaghan manggong mga kaigsuunan nato sa laing tinihuan nga bawal sa ilahan ng pag sa ulog sa adlaw na tauhan. Nya ikaduha, Bradsok, kanang napud tay mabasa, Bradsok, bisag dili litra por litra sa balaang kasulatan nga nagpadayag nga importante ang pagbunyag sa mga bata. Kay maupod lagi sa mga nagkalain-laing Kristohanong pundok, dili po sila mubunyag aning mga bata. Palihog ko anig patinaw, Bradsok. Salamat kayo, Brad Ray, kanang mahal nga adlaw. Holy days. Kanang pag-abot yun sa Lunes. Last week, nga naman na ito, Lunes Santo. Niya, Martes o Merkulis, nga lang nagtiniblas. Spanish or Latin word na, nga behind the closed door. Kaya kanang Martes o Merkulis, mo na tigum assembly sa mga labong pari sa mga Hudiyo, panguluhan ni Anas o Caiphas, ug ni Judas. Kaya si Judas mo iyawi unsaon pagpatay nila ni Kristo. Di no not know. They cannot describe even the face ni Christ. So, ningo si Judas, bayari lang ko, 30 ka plata ka sa lapi. Tugyan ko ni mo siya. How would you do that? Muad tumi karon sa kining tanaman sa Chimane. Ya kanang akong hagkan mo na. Muna nga niabot tong higayon na, dawat na ni Judas ang katluan ka plata nga salapi nga dako nagpresyo sa ilang dapit. O gihagyan niya si Jesus. Maningo si Jesus, Judas, pinagi ba sa imong halok, imong ibaligya ang imong agaw? So, waka tingog si Judas ganun, naibawang Ginoo siyang gibuhat. Lakaw buhat ang imong. So, muna nga, kining, that was tiniblas. Niya pagka Huwebes kay Merkulis o Martes o Merkulis man ang tiniblas. The plan. Yeah, pagdakop yun ni Kristo.
ang Huwebes Santo, mo'y pagpahinumdum sa kalibutan. Nga, what is the greatest last act of a good man or good father? Unsa may katapusang akto sa katinuod nga amahan o buutan nga amahan? Magbilin siya o irin siya. Panulundon ba? Sa Ezekiel 44:28, ang labing dako na tong panulundon, ang Diyos. The greatest inheritance that we shall have is Him, is God. Muna nga si Kristo, nahibawa na. Muna sa katapusang panihapon, gibilin niya iyang kugalingon. Duha ka sakramento iyang gitukod. Sakramentos pagkapari. Katong ningon siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Iyang gihimo ang paghatag o otoridad nga katong mga apostoles naman na sa 1 Pedro 2:5, 1 Pedro 2:9. Kamong mga apostoles sakop sa harianong pagkapari. Priests. Mao na nga ang gitukod ni Jesucristong kaduha nga sakramento mao na ang the greatest sacrament. Nga madawat nato is not only the grace but He Himself. Madawat nato. Mao na the greatest sacrament. Mao na panulundon nga dako. Mao na nga gibilin giniya. Busa makaingon ta nga He is the greatest Father. Nga gibilin giniya ang panulundon. Kay ma-perpetuate man ang mga powers niya. Pinagis pare. Mao na sa 1 Corinto 4:20 ningon San Pablo, the church does not comprise oratories, discourses, but also power. Mga mga apostoles niya ito, itagang ginog power nga, madali makabig ba? Nga ini place mo ato sila sa San Pablo, naagay milagrong may tabo, nga himuon ni San Pablo, pinagi si Diyos, manang welcome sila. Then that is the beginning, nga mutuo sila, nga kining mga tawhan na pinada. Kay mag-ayog masakiton, magbanhaw patay si Pedro sa buhat 9, si Dorcas nga buutan kayang babae namatay. Nagminatay ang inahan, ganong taong namatay, buutan kaya akong anak. Magpalit og klitila. Iyaning tahion, mga sinina sa mga bata, mga hubo, mga dagko. Mga tuningo San Pedro, ay lang kaguol kayo manakay. Natuog na ni. Dili, namatay na yung tao ni Sir. Mga nainhingon si San Pedro, muluhod siya kuha. Pagluhod, pagtindog niya, bangon Dorcas, susipangon si Dorcas. Nangayag tubig. Mga nga, the powers of the apostles. Muna nga, ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, doon na gahom. Gahom sa pagkonsagrar sa Panog Pino. Do this in memory of me. As open as you do this, you announce my death. Because my death means love for the people. Muna nga, manindot kayo ang atong pag-inuklog nining panahon na niya. Salamat sa New Creation Servant Community nga vessel o ginabiton sa Ginoo pagsangyaw, pagtubag sa mga pangutana. Kaya pasalamatan na ito, nga itong mga kaubanan na karon, si Brad Dre Albao, Sir Billy Albao, atong head sa community, niya Brad Alex Basig, Ryan og si Kane, niya si Ricardo Rizani og si Lady. Sister Joy ako rin yung ibasa. Og si Christy Agas. Ya, salamat kayo sa atong pagtigom karon. Ang Dios magapanalangin nato nya sunod puhon ayaw kalimot nga ang tinubdan og gasa sa tibuok kalibutan ngadto sa gikas sa Dios tibuok kalibutan si Kristo gyud. Mo na si Kristo wa gyud mamatay. Na mas Biblia di man yung namakakta tumo-tumo ta kay kasama tag mamakakta. 12:34. Ningon sa Juan pinangga kay Ginoong Ebanghelista ang Kristo dili mamatay. San Pablo ni second emotion. Hebreo 7:24. Matod pa San Pablo, si Jesucristo kanunay buhi. Kaya yung pagkapari, walay kamatayon. Pero ni sakgaw sa si San Pedro unang Santo Papa, ang tinuray, namatay si Kristo sa iyang kinaiyang alawas nun. Sa kipaybaw ta, namatay si Kristo sa kinaiyang alawas nun. Muna sa pagkamatay ni Kristo, gilansang sa krus iyang lawas, diha, su di Kristo, Colossus 2:9. The fullness of Godhead dwells in Christ bodily. So when He was nailed, His being God was there, but not impaired. Nasa sa Teaching of the Catholic Church, page 168. God is not impaired, though He suffered real death by dying on the cross.
real death from the cross sa iyang pagkalawas tao. Pero ang iyang being God, nagyod in English yun, He's being God unimpaired. Unsa man ang unimpaired, wa maunsa. Wa apektahis kamatayon sa iyang pagkatao. Dili ta mamakak, dili na to ni ipasabwag ang ubakak mga itong himo. Oo, ta kay naas Biblia. Biblia gyud nagsulti. Isaias 9:6, alang kanato sa kabatang lalaki gihatag. Ang kagamhanan gihatag kaniya. Pagkatawgon siya kahibulungan, magtatambak. Tawgon siya Diyos. Ang katapusan. Siya amahan nga walay katapusan. Kay ngan nang si Kristo amahan, na may usa ka personang amahan, tungod di ka he is co-creator. A creator can be called Father. Nya creator mas Kristo, called Father. Mo nang lang siya amahan nga walay katapusan. Wa man mingon ng Dios nga amahan nga dunay katapusan. Why do we thwart the word of God? Ngano nga ito manilubago ng puong Ginoo? Kung sa may makuha na ito, ingno na itong namatay gyud ang Diyos. Katawang yawa. Niyo siya, ang mingon ng yawa, we have the battle with Christ. He Himself is God, and I am a fallen angel. But we will fight. Now, so many people did say and have said nga, Christ won the battle. But I say, no, I won the battle. Why? Because I am still alive. I am still alive. Ang Kristo, buhi sa kanunay. Ya, wa man mamatay. Pagigsoon, salamat kasi yung pagduyog kanamo ni natong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Tagbot na po ni atong tulumanon. Katinawan sa pagtuong DYRF Radio Puerta.